na ang mga tao gamusod sa mga samang dinhi sa dakbayan sa Subo. Apan di mahimong magbuntagay. Samtang gisugyot sa CCPO ang pagbutang og mga CCTV sa mga sementeryo tungod sa pagdagsa unya sa mga tao. Ani ang report. Gipahigayon ang panagtigom sa mga tagdumala sa mga sementeryo sa dakbayan sa Sugbo. Gipasiugdahan kini sa Cebu City Police Office ug uban ang departamento sa Cebu City LGU. Mitambong usab ang chairman sa Committee on Public Order, Konsehal Philip Sapra Kinsa. Mipahibaw nga luaga na og balik ang restriction sa mga samang. Tanan tugutan na nga makasulod apan gipahimangnuan gihapon ang mga tao alang silang proteksyon, pagsulob og face mask. Among gipangandaman nga magsugod sa Pizza 29 sa Oktubre. Considering nga Sabado kana. It's a weekend prior to the day itself. Samtang iklaro ni Konsehal Sapra nga kutob lang sa alas 12 sa tungang gabi ang mga tao sud sa samang aron malikayan ang mga kalihukan sa pag-inom o pagsaba-saba nga higpit nga gidili. Suportado usab kini sa Cebu City Police Office ug mopakatap sila og mga pulis aron maoy mobadlong sa mga tao nga mulapas sa ipatuman nga lagda. So para gyud mamintinar nato ang kahapsay sa pagsaulog sa kalagalag, mo na nga atong gi-recommend nga walay overnight stay dito nga matug dito or mag-start until the morning. As early as possible mosulod na sila mo aron dili na kayo mo congest ang ato ang cemetery. Gawa sa kapulisan, aduna usay mga force multipliers nga moabag sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa mga sementeryo. Muri komendar usab ang CCPO nga butangan og mga CCTV ang mga dagkong samang sanglit balik naman ang pagdagsa sa mga tao. Sa nato nga ato asang i-require ang ato ang simbahan, no? Kada mga nag-manage din sa mga cemetery nga this time they have to put up, no? That would be a good idea nga we will require additional CCTV to be installed during sa kana nga adlaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.